Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning aton sugilanon. Awit sa Lilo. Ilaon ko lang yung saging. Alam yan eh. Sa begining kapitaw. Ningaw ng palibot. Pero, di bati din ako nga may mga mata nga nagtanaw na ako. Uy! May nagtampisaw na sa ditong bahina sa pangpang. Nakita ka na ko. Dakong ikog sa isda katong nakita na ko. Ang kulor sa buong ikog, blue. Blue nga ikog sa isda. Nagdako ato. Adi, kasakit. Kisa kang naas tubig. Nakita ka. Ayaw ko sa lipod ang nagdakong bato. Makita na ko. Dili mo ko daw tang tao ba? Ug naibaw ko nga. Naibaw ka na. Sige na, pakita na ako kung kinsa magang naadiha. Tod, ako des Marlon. O gusto ko nga makikigala ni mo. Sige na, gawas na diha. Kinsa man ka. Sige. Di makaganahang gawas no, nga magpakita na ko. Sige, wala problema oy. Kuan, kanang agay. Magpasalamat lang ko ha sa imong pagluwas na ko ha. O salamat sa diya sa pagkaon. Sige pa kaloy, kuhita pa sa ibog tail, dihagdapita sa tubig. Naunsa man sa kanila, oy. Wala naman lang ni mo italo og tunol. Iyo pa man yung gitumpo na ako ang anting. Ibugoon mo na tiguan nga. Lamay, supaan mangyog ka na kung tawhana ka ba? Awa o di, di ba mahiwi lagi mong baba sa pagsigid ng magbalikas na ka? Ha! Ikaw mga gabay. Isang bahis na ka. Ikaw ang silbahis! Kalay! Lamay! Kalay! Ayaw nagkuha ang hunting. Bahala ng malumos na ining maong baybayon. Tabang! Hoy! Mga resibo! Ang aso na ito ang bigari sa tubig! Ang gusto kayo kakulawas ang naong! Ang mga panuhay mo! Ay, Bia! Mag-isukay ba masuko na sila? Sige dahil patuyang sa imong kabate. Kaklaro na ba kayo nga nag-uol sila? Una mo apil ka pa. Dili na ko makain masapit din sa tubig dahil sakit na kayo makumpani. Kaloy, sige na! Kuhaan ng hanting! Aray! Nanaog sa kakaloy. Aray, nasipitan na sa kong kumagkong. Hunting nila. Mura ko na sa amas. Hindi, Kaloy! Una-una ang akong iganti mo. Sige, paningkamot na magkagawas ka diya sa mga pukot. Sige, Kaloy! Oo, sir. Ang ganti! Ay, nasangat na sa ko. Maproblema ka ni anang dugo ni mo kaloy. Huwag ka kahibaw kung dunay mga gagmang pating nga niya din. O dugukon ka ng dugo ni mo. Mahal na Kaloy ang ganti! Lula sa uy. Ayaw ko kanluka, Lula. Dalian na ng gibuhat ni mo. Sige na, Ay, ganahan pabili mo ako ng ka kang madato. Ako, ganahan man kong mamatay. Bunganin na lang ko sa akong bukot. Hindi na yun! Nagulit na akong antik! Sige na! Hiwa ang imong pukot! Sige! Sige! Ang ganti, down! Agay, nakapos na sa kong sama. Ay. Naibaw ko nga, narakas palibot, Miga. Nagtanaw ra ka na ako, no? Sige, di na lang kong mamugos ni mo sa pagtanaw ni mo. Pero,
Mahimo man nga musulti ka ba nga di ka magpakita nako. Ug mahimo man sultihan ko nimo sa imongan. Aliana. Unsa to? Aliana? Awit sa libo. Our hero claims a warrior's heart. Aliana ang imongan? Oh, Aliana. Agay. Salamat nga mitubag ka na gyud ako ha. Niga na ta ha. Ug kung mahimo, pakita na ako. Dili mahimo. Oh, unsa? Dili ka mahimong mapakita na ako? Oh. Maisuko sa among Rayna. Oh, mao ba? Sige. Mao magkahana ang sugo sa imong Rayna. Pero, sultihin na lang sa siya nga, salamat sa pagluwas na ako. Ug, ako na ang mga ayog pasaylo sa gibuhat sa panguho sa mga taong itom nga pagsuong ninyo. Abi nimo, gusto gid niyang ilugon kining inyong isla. Nahibaw. Kamusab, gusto sa mo muilog sa ilang isla, no? Dili. Ha? Pero kung wa mo'y plano nga muilog sa ilang isla, nganong isuong man sa mo dito? Aron luwason mo. Oh, unsa? Kami ang tuyo ninyong luwason? Oo. Tungod kay namiligro ka mo sa pagbuwas sa buwan. Unsa? Nga naman eh. Unsa may plano nila inigpuwa sa buwan? Itambog ka mo sa bulkan. Oh, unsa? Dili ni mahimo. Oh, diga, mahimo mo balik na ko sa isla sa mga ito nga tao. Kinangang maluwas ko ang ako mga kauban nga tuwa dito. Wa ka na'y mahimo pa. Ha? Anong nakasulti man ka nga wala ko mahimo? Tungod kay ugma sa gabi. Mauna ang pag-abot sa buwang-buwan. Oh, unsa? Naputol na ako ang ilaw nga bahin sa bukot nga nagputos na ako, Lula. Sige, luwasan na yung kaugalingon. Lula, ayaw taon pa ba? Siguro. Uy, hayaan. Oy. Unsa man ang inig? Gipanulti. Subulkan. Wala. Tinood, hindi ay kanunay bulkan sa dagat. Na! Patay na yung tani! Hindi na yung takiikya sinindapita! Sigaw ya! Ay, paglamay! Ang pinanganting ko eh! Pero mag-iikyas na! Lula! Dawa na lang anting ko! Kamo na lang may baw sa inyong kaluwi. Ako, mamatay naman ko. Luwas sa akin yung kaugalingon. Madali na! Tuloy! Dili mahimo nga magpabiling ko din eh. Kinahanglang maluwas ko nga kumakauban. May sangat ka pa. Dili ka pa makahimo sa pagluwas nila. Pero dili sa mahimong mamatay sila. Unya ako nalay buhi. Kinalang makuha ko sila. Ug tabangan ako sila. Aliana, tabangi ko. Maluoy ka. Gitabangan ako nimo kanunay. Busa mo hangyo ko nimo nga tabangan ko nimo sa katapusang higayon. Kinahanglan maluwas ko sila. Pero mas ko ang among Rayna kung makilabot pa ko sa imong programa. Ay, ayaw lang pagsaba. Di ko musulti nga, gitabangan ko nimo. Ha? O, pagitain na lang kung kasakyan di balik sa islang nahimtangan sa kumakauban. Ha? Sakayan lang. Mo na lang na ang tabang nga akong pangayoon nimo. Sige. Ah. Adto na tanaw sa kakawihan. Kay mangita na kung imong kasakyan. Oo. Nana,
Nagtanaw na ko sa kakahuyan. Paluwi ka, ha? Tabangi ko. Tuwa na siya. Salamat din taon nga. Tabangan ko niya. Nana. Ha? Tapos ko ng bukod sa ilaw sa until. Bia, ikaw na. Daddy, dili ko makalimutan. Ako na, boss. Kung makabadbad ko sa kong pokot, ako na mutaba sa pokot ni Bia. Oh, Nana Jo. Na, patay na ko ini, sir. Imo man ang gihatag sa upaw, ang hanting na ako. Patay ka na ako, Carmona. Kung hiyagtan mo sinula, patay sa kaniya, may marlon. Hoy! Laro naging patay na inyong marlon ay. O kung buhay ka mga siya, o patay ka po siya. Rawa na. Magkarte na ganda ini. Ihalat na ta. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.